Pero sundili ko, di buko ba? Bili galing no. Lesod sa bili nga kuan. Buko mo. Mga una. Wah. Hindi ko dapat. Dalian ninyo nakalungag oy. Abi ko with snack niya. Sayo pag bulan ni abot diri di ba ano? Ya wala with snack ba? Wala dai. Ano to? Guys, pang supply kay manawag ka to. Ako nga ako, binan ako sa'yo. Ah. Giingan ta na nimo nga Jollibee. Tulong. Ya pang Jollibee ba? Dahil sponsor dai. Wow, lahir lagi dai. Oh, lechon versus kani. Oh, dito tas lechon.